Ibu ko sila bay. Pwede mo. Okay. Oh, kana. Ito na ta. Tara, tara. Ito na tulay na yung ligo. Nakakoy kameraman, no? Bagong tayo. Daghan, Lor. Ano niya? Dog. Uy! Uy! Huwag kita! Alis ako sa tulay. Ayan mo. Alitar. Vlog na yun ako yung kameraman, no? Wow. Hi guys. Ay! Ayun. For monkeys. Oh, sorry. Dito to. Ito maligo. Mataban ko. Hindi ko po ligoon. Mga okoy na sila guys, mga okoy. Mga okoy na sila. Ano? Ay! Ay! Dili ko mo! Medyo ito. Ibu ko sila bay. Doon sa mga ligo sa eleksyon. Ito, padung dagat. Tara akong kameraman eh. Mambak ka? Or mundang na ka? Ayaw niya pa kumandang. Mambak pa ka? Bidyan ka na mo, mambak ka? Ayaw niya na. Mambak na! Oh. Dito kayo. Hindi mo wala man ang tugno inig ambak ni mo. Hangin. Mabak ta. Mabak ko ta. Mabaog mga ko na mabasa. Jadi butangan pa na ko ni case para pwede mabasa. Matuto. Eh mambak daw sige. So, dagan na tignan mo dito. Hindi ikaw. Pwede mo. Mambak siya oh. Ay sa. Eh bidyan ka na mo. Bali, balag balita. Maburong tao. Maligo ka? Saban ko. Sabanin ba pa? O, mag-atbo. Para ko kawakoy kauban. Kanang dago. Ay, kanang dapat na kay kauban. Sabalong ko nga pero Group. Dapat ta. Okay na to. Ngaligo ra may diri mga ugma siguro. Wednesday. Wednesday. Yeah. Wala ko'y lakaw. Masuk ya, di usahay. Oh, dire pud may mamingwit. Kayo, green kayong tubig. Tinaw kayo guys, tinaw. So, tinaw.